Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ingna ang nakabsa nagpaglaom, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Moanha ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakol daw lagsaw ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan mudagayday ang tubig ug may mga sapa na ang disyerto. Ang kaniadto balas nga init kaayo mahimo ng usa ka linaw, ug ang naliki nga yuta mahimo ng tinubdan sa tubig. Ug sa mga dapit diin bugang ug kupong-kupong ray nanubo ug gipuy-an na sa mga lobo, manubo na ang mga sagbot. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, angaya ninyo pagtagad ang mga tawo. Pananglit may usa ka dato nga nagsingsing og bulawan ug luhog pamisti mutambong sa inyong pagsimba ug mutambong usab ang usa ka kabos nga nagkagidlay. Kung tagdo ninyo pag-ayo ang luhog bisti ug moingon kamo kaniya, diri ka lingkod sa labing maayong lingkuranan, apan moingon kamo sa kabos, tindog diha o lingkod diri sa akong tiilan, nakasala kamo sa inyong paghipig-hipig sa mga tawo ug sa paghukom sa dili matarong nga paagi. Pamati kamo, minahal kong mga igsuon. Ang Dios nagpili sa mga kabos ni ining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya mibiya si Jesus sa yuta duol sa Tiro ug milakaw lata sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea, agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gipadala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus ug mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tawo. Busa gipahilayo siya ni Jesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tawo. Unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tawo. Ug mihangad si Jesus sa langit, nanghupaw siya ug miingon sa tawo, Ephata, nga sa ato pa, maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tawo ug maayo na siyang musulti. Ug ipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilon niini kang bisan kinsa. Apan hilabihan hinuon nilang panugilon niini. Ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti.